Unsang adlaw ang simba sa langit? 22 ka. 22 to 23. Isaiah 66. Kay maingon nga ang kalangi tang bag-o ang yuta nga bag-o mga ako nga akong gi nahimo nga Magbarog. atubangan kanako. Nag-ingon ang Ginoo sa ingon pang mangbarog ang inyong Binhi. binuhi o ang inyong pangalan. Padayon. Hinabo nga bulan gikag bulan og Sabado gikan Sabado moabot ang tanang unod aron magasimba at atubangan sa akong nawong. Nag-ingon ang Ginoo. Oh, muna nga ang simba di sa langit adlaw di ang